pulong kay diha na mo bawaan Yes, Lord. anak mo bawaan saon mga namo pagpuyo Ginoo nga ikaw gid ang mahimaya sa among mga kinabuhi. Salamat kaayo i-bless ang pulong nimo Ginoo nga dili lang kani mag-work karong adlaw sa among kinabuhi kundi sa tibuok kinamong kinabuhi hangtod sa among last breath. Yes, yes, Lord. Lord. Maglihok anin sa amo ang mga kinabuhi mag-transform ka na mo Ginoo. Kami pamilya nga bata sa pagtuo Ginoo. Maghamtong gid kami Ginoo kay mao kini ang kinabuhi nga imong himutan Ginoo sa imong mga kaanakan. Salamat kayo man. Salamat kay Pastor Ginoo nga ikaw gyud naghahatag kaniya og topic Ginoo nga kinahanglan gyud sa tanan. Salamat kayo amahan. Mo kami nga dili ang kami mamati Ginoo sa pulong kundi magbuhat gyud kami Ginoo. Salamat usab Ginoo sa pagkaon nga among pagasaluhan karon. Salamat sa pag-provide. Salamat Ginoo sa mga kamot nga naglihok Ginoo. Salamat kayo sa tanan gyud nga imong gi-accomplish karong adlaw sa amo Ginoo imong mga kaanakan. Tabangi kami ug padayon lang gyud kami nga ikaw gyud ang amo ang alagaron sa among tipo kinabuhi. Mo kani yung pag-ampo sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen.